Mag-ready na ta, magkaon na. Kaon sa mga bata, kanya pa man ta magtiwas og kaon. Adyo ta among program, guys. Magsimba naman sa to. Dindihon, may pihon, may spaghetti, may spaghetti spicy. Na nagmakaroni sa TBB, na lumpia. Then yata. Dutch lang good. Di man tanan pa mga on, mga bata. Mga 5 minutes. Wow. Mga bata. Hala, oy! Oy, hala, oy! Washing machine! Oh my God! Kisa ka nabunutan ni ko ng washing machine! Sana po, ano. Uy, kada bitang portable nga washing machine! Hala, oy! Maikog man tali mga tibidal! Ay, syempre! Abi pa laman, por! Wow, ha! Wow! Uy, ano mo ginalit sa? Taga nakaslagip. Dida, yung dusado? Magkama pa man di kukuhan aning ilaha kay magbunot man nila sila balo. Kinsa say? Makala ka. Makala tanan. Kaya, natol na, Alexa. Malikot, ito kamot. Oh, sinuot na buta. Dugay ko doon ba? Ayaw niya, pata mga autan na. Ano na may kaon kay may exchange gift na nilang tagtaon. Picture ta. Kuya. Yeah, nakapicture na mga duha. Enjoy! Picture sa Diyos. Okay. Iyan, yun na si Badat. Saan sila naman talaga? Ayun, ni tao. Ah, Nahilaw man lagi mo. Kaon na. oo na, ito na. Ay, dali mo, pwede pa din ako magkaon ka. Gutom na si. Kasi din gutom. Paminaw. Huwag mo kuhain ang music. Mo sounds, mo sayaw mo. And then, huwag ang i-stop. Stop mo. Okay? Sige, trial. Bebe, mga tubang comment lang. Excuse pa daan, be. Balik. Ni buang, bas buwalin ko din ako. Patubang ko. Stop lagi mo. Basta mo. Stop ang music. Layan. Ah, take. Basta mo stop.